minatyan. Gani mainit bidire. Ako na lang isulti na mainit bidire gipapainit mis ka nang tagtungod ba. Ako lang amiga akong tagtungod dire. Ale. Nagbuhat sila og kanang kuan puso kay lubong man ugma. Kanang kuan ron bilar ron ugma daghang kayong taay bilar karon gabi nya. Ay daghan kayong tao gabi. Ya nagbuhat sila og kanang puso para ugma. Nakuha kita ko ito. Buangan. Gusto ta ka shooting. Katindaw. Gusto ta ka ito paghaya ni Manny. Dere, nga natin shooting. Si Juni yung si Juan. Apay. Itis ka kayo. Dungga, boy. Apay. Napakuay. Ako sad. Karito na nga. Kajik ba? Baby, pag dag ko chinyo. Dag bato mo, nag-arag bato. Iya si Juni. Kampa dia. Wala pa na po gisayag isaw ni Juni. Kinsa man? Juni. Johnny? Buko to. Doy. Katulog. Diin man. Dio. Ano, diri? Naibong man ni pagod kay nagdinagalan. Yan naitaw nakakuan nakabantay. Lagi. Naibong ni. Wala nagdinagalan. Kasi nito bago. Ito na klaro. Wala siya ko mo tao. Ini juice na. Si Minjin. Kinsa si? Minjin kay si Tirio sa ni kuan mo kay nagtuma si Tirio nga si Ataya bitaw to. Shongi kut Si Bibi ko labot ka kasi ka na. Moto si Tirio Mudagan dito, mudagan naman namo kay. Ganawa nagto. Sinyo lang akong kauban. Naon sa si kuan si Tirio ba so Katuo siya og si kuan si Shongi tanan niya kasi Shongi man si Tirio ni so dito kay nagkuha pag iya ha. Minjin na Nagtuon ni si Milji na ra din sa among paganaw suto anam des so kay mo ka man sa Tirio kay lagi Ganihan nga mi diri. pare oy maninay na Mga size. bata. Nauban na nila ba? Ya, kaning puso guys, kani para ni ugma kay last man ugma. Lubong man ugma. Ya karon bilaron gabi. Main. Ay sa paa oy, unsa man ay. Sa parusan. ana si pangayo day nagtanong pangayo tagalan ni Daghan may kag sinsiyo, tag-iya may kag bangko. nakailamig dili kay mo assign mo to Alas 9:34. Juslak pa to. Giduslak yun, walang kaigo. Ay, giduslak yan na, yun. Ini juslak. Daghan mo kay tao diri. Oh. Ini juslak. Ay, lumasakit. Ya, pag hapak ni Juni ni Carlito, igo sa likod. Kay bato man Kisa niya. Johnny diri. Muni nga dison lagi. Dison ba? Ya, pag dagan Juni, dagan. Pag dagan Juni, dagan ba ito Juni Sapin Ay, ay. Ay, pag-luslak. Wa man may go. Diligent man. Dagan. kwanto kay Buanga lagi. No, og ladoslak pa, puti pataya. Igo. Pero magipasaylo siya na may kinaditan diri. Ikaw sa polis. Polis pa siya. kay nagbidyo Mga marites ay. guys kanang nagmarites sila Marites yun. shooting singguan mo na iyang yara na ipos Uy, pusong naw ha. Di mo na ipuso nga. Ako naw ni ipus mo ako. Pero ano mo kay tagiyan? Okay naman. Kani ba? Ipusin na to kani. Wala gamay nimo. Ipos na to ang mga marites. Ay, pamina sa nya. Pagduslak niya, niabot ng pulis. Wala. Tanod. Tanon. Na nabong mga issue ni sa
asking kutsilyo. Anak. Ah, time. Pag dusdak otro kay na Na, naglitan mo yung kamot. nadoy. Anak da yun, kusgan ba kayo ito yung suon. No? Oh, puro nigsuon eh. Oh, tayo sa nang magpatay, puro nigsuon. Sa dito? Tinagkana nila. Nuso bang dito Juni ang sira isa. Boy. Puro nigsuon, ba't ano puro nigsuon eh? No? Ha? Balain kayo puro nigsuon. Wanda, di rin ito puro iso nag-away lang. Ah, unsa lahi sa to. Katong nakig-away ni Carlito mo, linuso pang mga isuon. Ah, mga igsuon ni kuan. Pabang ba? Pabang na. Nagiging makamok na. Bisan ako eh, igsuon ko, mulaban jud ko eh kay Anak, nasamad ka? Ah, wala. Ah. Saan kita? Gawas, gawas. Nasa nagsukyo kay papa ni. Puno nga to. Alam ko na siya ito. Ikaw, imo ni napatun ni. Bilay ka nimo. Okay, mamatay na siya kag-result. Anak patay. Grabe mo yung kasing patay. Kaso ano tino? murder. Mas murder ka, basta patay kag tao. May kes ng loro oh. Nangihi si Kuanay. Nangihig siya? Ay, mataga ka. Ato-ati ka. Ato-ati ka. Oo. Ari ko bi kay nangihing bata bi. Bawa dia. Taa ka. May karton dito. Uy! Aman. Dira. Bi, ako bi. Kinsa ni Lexis? Kaya ko dahil. Sa una noon,